Adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan, petsa 30 sa bulan sa Abril tuig 2023. Karon ang ikaupat nga Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan kapitulo 10 bersikulo 1 ngadto sa 10. Unya miingon si Jesus, "Sultihan ko kamo, ang tao nga dili mo agi sa pultahan, inig sulod niya sa turil, apan mo katkat hinuon sa laing bahin niini, kawatan ug tulisan. Apan ang magbalantay sa mga karnero muagi sa pultahan, ug ang pultahan ablihan sa tig-abli aron makasulod siya. Mamati ang mga karnero sa iyang tingog, inigtawag niya sa ilang tagsa-tagsa kangalan, ug mag-una siya kanila sa ilang pagula. Kung atuan na sila sa gawas, mag-una siya kanila, ug ang mga karnero mosunod kaniya, kay nakailaman sila sa iyang tingog. Apan dili sila mosunod sa laing magbalantay, managan hinungon sila, kay wala man sila makaila sa iyang tingog. Gisaysay ni Jesus kanila kining sambingaya, apan wala sila makasabot sa iyang gisugilon kanila. Busa mingon si Jesus pag-usap, "Sultihan ko kamo, ako ang pultahan sa mga karnero. Ang tanan nga mianhi una kanako mga kawatan ug mga tulisan. Busa wala mamati kanila ang mga karnero. Ako ang pultahan, ang mosulod agi kanako maluwas. Makasulod gawas siya ug makakaplag siya masibsib. Apan ang kawatan muanhi aron lamang pagpangawat ang patay ug paglaglag. Anhi ako aron makabaton kamo ug kinabuhing madagayaon." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Pagampo sa dili pa magsugod sa trabaho. Magampo kita sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit mo namong Amahan, sa among pagsulod nining trabahoan, among gidala ang imong presensya uban kanamo. Among gipamulong ang imong kalinaw, imong grasya, imong kaluoy, ug ang imong perpektong hanay sa among mga trabaho. Among gipadayag ang imong gahom labaw sa tanan, diha sa mga butang nga among mahimo, masulti, mahuna-unaan, ug mahukman sulod nining adlaw. Ginoo, nagapasalamat kami sa gasa sa kinabuhi, niining bagong adlaw, niining kahigayunan nga kami nakasulod sa trabaho, ug mamahimong parte niining nga grupo. Salamat sa mga gasa nga imong gitugyan kanamo. Hamong gamiton kini diha sa pagimaya kanimo. Hatagi kami sa kusog ug kadasig sa pagbuhat sa among mga trabaho. Panalangini ang among mga proyekto, mga ideya ug kusog, aron sa ingon bisan sa pinakagamay namong mga kalampusan, magahatag kini sa imong himaya. Ubani kami Ginoo sa among pagtrabaho nining adlaw. Puna kini nga lugar sa inspirasyon ug kusog. Tabangi kami nga magtrabaho isip usa ka grupo nga mapakita sa usag-usa ang kamaayo. Himuha kami nga maayo nga makabot namo ang mga butang nga kinahanglan namong buhaton. Himuha kini nga lugar nga puno sa kalipay ug panagihigalaay, ug kamugaway ug kalinaw ang mapatigbabaw niining dapita. Ginoo, kung kami anaa sa kalibog, giyahi kami. Kung kami muwadaan sa kadasig ug paglaom, dasiga kami. Himua nga ang trabaho nga among gihimo ug ang paagi sa among paghimo niini makahatag unta kini og hugot nga pagtuo, kalipay ug pahiyom sa tanan nga among mahimamat karong adlaw. Panalangini ang among mga pamilya, among Pinoy-anan, among nasod. Himua nga magmatidud-anon kami sa pagtagad ug pag-amuma sa kalikupan ug sa tanang may kinabuhi, diha sa pagbuhat kanamo sa pagkabot sa imong pangandoy alang sa hustisya ug kagawasan. O Ginoo, sa among pagbiya nining lugar, tagay kami sa imong panalangin ug kaluoy sa among pagbiyahe.
Panalangini ang among mga pamilya ug Pinoy-anan nga anaon ta sa maayong kahimtang sama sa among pagbiya kanila. Ginoo, salamat sa tanang butang nga imong nabuhat, sa tanang butang nga imong gibuhat ug sa tanang butang nga imong buhaton pa. Sa ngalan ni Jesus among giampo diha sa tumang pagigugma ug pagpasalamat. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.